Mga opisyal sa Barangay Inayawan in Dakben, Sugbo mo deklarar og state of calamity alang sa niliang pagtabang sa mga biktima sa sunog sa ilang barangay. Extra precautionary measures gihimo usab aron dili na mudaghan pa ang mataptan sa COVID-19 sa mong barangay. Si Faye Marie Dumabok alang dunay live update. Fem. Yes, Bob, sa inisyal nga ihap sa maong barangay, nasuta nga 53 sa mga pamilya ang napektuhan sa sunog sa sitio Isla Verde, Barangay Inayawan sa Dakbayan sa Sugbo. Human miulbo ang kayo sa maong barangay kagahapon sa hapon. Gumikan sa hitabo buot ni Kapitan Kirk Brian Repolio sa konseho nga ideklarar ubo sa state of calamity ang sitio. Gipaabot na lang nilang opisyal nga listahan sa mga apektadong pamilya gikan sa CSWS. Dulaan sa 30 ka panimay ang naugdaw sa sunog o gibanabana sa kabumbiruhan nga mukaba sa 200,000 pesos ang gibiling danyos. Sa inisyal nga pakisusi sa BFP, overloaded circuit o grabing kainit usab ang gitan-aw nga hinungdan sa sunog. Kasamtang ang gipahimuta ang apektadong mga pamilya sa Barangay Sports Complex. Ang uban na naa sa ilang mga kabanay ug kaila. Samtang masigpit nga precautionary measure ang gipatuman ilabi na nga adunay 4 ka mga positibo sa COVID-19 ang naa sa ilang barangay. Per family lang, dili kayo sila magtikit ubang family lang sa to. Mas padayon lang dyan nato na i-remind lang dyan sa mga tao permi ang mga precautionary measures lang dyan like social distancing, stay at home. Ang CSWS ug ang barangay daling itubag aron matagan og pagkaon ng mga biktima. Apan gitugan sa kapitan nga nagkinalan usab sila og dugang tabang sama sa mga hygiene kit, sleeping materials, kitchen utensils ug uban pa. Halos way nakuha dyan kay sikit-sikit ng mga balay and kusog sa dyan ni daga ng kayo tungod sa nasa dyan tayo mga bata na dire makinhanglan dyan ng mga diapers, mga gatas at para sa bata. Pribado ang luna nga nasunugan ug pakigistoryaan pa usab sa barangay ang mga tag-iya niini aron makabalik pagpatukod sa ilang panimay ang mga nasunugan. Sa laing bahin, Bob, ang unang positibo sa COVID-19 sa maong Barangay Inayawan ang nakagawas na sa tambalanan kagahapon. Human kini nasuta nga nagnegatibo na sa test. Ana kini sa panimay sa iyang anak aron masiguro kini nga malain gyud siya og maatiman gyud samtang uban pang nagpositibo sa COVID-19 sa maong barangay ang ana sa isolation center. Bob. Thank you so much, Faye Marie Dumabok sa imong live update.